3, 2, 1. Guwapo, ma'am Nay, size 7 mo, chinilas na. Naina. Agkasakaan kami dataw. Nain pangarabim kuya. Nyanagan mo? Biner. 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 Apay ito nga binir tinagan na atoy. Nagwapo ka, nag-aanag tanagan mo. Binir tinagan na amok apelido na atoy. Ay na. Chinese. Inya. So. Binir. So binir. Ang kuya Biner, ada asawa mo? Ang kumutol mo. Matiyag ka pa eh. Sila natitig po tilawlaw na raw. Ang Biner, ada asawa mo? Adansa. Adansa. Ano nga sigurado. Ay! Mayat sa dato ya. Kuya, pakilala ta siyak ni Auntie Soleng. Naimbag na rabi yung kuya. Siakmat ni Antikol ingin. Apay ta Antikol? Anti nga kaupukol. Ay, nagawa mo niya. Manatawon mo, Binir. 25. Wow! Nasa papan na kalungkot mo ah. 25, matabalak wag 26. Ang Ay, awanon! Ay na! Ay, awan na ni Susanon. Agsubli tayo man ti Ariston Garudan. At trabahong Biner? construction lang, madam. Kung ay amo nga bareng-bareng ti Bareng-bareng. construction. Tanila kay ko construction mo. Oh, dala kay Mau. At da! Di ba da? Taga Gibilya 6. Pili. Naka-video ata na isin now. Ano? Ay, awan! Kung kulalaan, joke lang. No construction worker ka ano, makita mo iti palad na. Wenda, kita man, aripa. Ay! Aguri ka! Ay Uy, nagpaiso. Last night. Uy, naisaro nubiga dato yun, kukumon. Ipumpunda. Ay na, naladit. At ako ko. Ano naladit, madam? Naladit ah. Nabarinaan. Nabarinaan. Kasama talaga kuya. Uy, nina. Naladit ka nabarinaan. Isumula iso nga nalipit. Ang kurik na. Nalipit, pinukin ng tipapay. Kaya mo nga magasan data. Kaya Mau. Uy na. Ako rin ka ikot-iko mo. Ay na. Sorry yung back yung big. Well, dapat ikot-iko mo data yung tunurimwaran at dapat flavor na peanut butter. Kuya Biner, ayan, di mabuy-buya yung joke amin. Amin Wow. na magpagamin ni Ingen, joke amin. Ang amaw tayo laang. Tanay, mabuy-buya da ka di YouTube. Jin, akay ka. Jini, mabuya da kan to. Han, Jini. Ajay kamera ti YouTube tayo tayan. Pakasta mo dagay, ti kwayan, ti audience. Agay kayo, apaw. Tano makita na kayo ti YouTube channel. Hello, ayan. Ayan. Katapta. Aming alap-lapidon mito ni Suling kat ang angaw laeng kuya Joke Binir, lang amin. Joke laeng. Iso nga no impagami nga gwapo ka. Joke mila ang mouth. Dagay tagpaiso. May na naging mga rusip-sipo na gwapo. 25 ka Oh, talaga. nagsakit kita na dila kayo na nakapurawaw. Gibi mo. Uray na rin, pangatos duwang mga tana. Duwa kayo, kaya ma'am kan. Si kakanyam ni Suling kanyak isuna. Mati na kaya. Mati na kaya. Baka mo, baka Kitambot tabagbagina ni. baka marusting gay. No binater ni Bakuna, hindi ko naiwar sa ilang takil bagi ni Bakuna ni. Alay, tanta, ada karamidan tayo dito. Amom no niya taramidan tayo dito Biner. Diyan ka mo, madam. Di ba po? Ang pagkal tayo. Bye! Ang kadijok lang ko kaya. Tata, daramidan tayo. Ang kansyong kami ti Ilocano song. No niya tinigamak may gamang kiniingay niya. No inigaman na data ulom, igalambot dati ulom. Wow. Kasi malipot ulong, agpapababang, agpapababang, agpapababang. Jay, agpapababang, gasjay, Maya tatay ah. may nangakaruba, manangapatigo. Ay lang, Akay ngayon matang pamusibabo na. Kumalagpatigo, tagal ko dato. Ay na, madanon ko dato, patultulan. Ay na. Awan tol-tol na ata. Ikatong mandata nito. Nagatumot susi mo. Aduk balay na dato. Naguglogan mo ah. Ay nainin na bakaw. Traveling. Agpito kay kukunanan eh. Ito yun na. Paul. Alay. Traveling. May sabay. Sige. May sabay. Lapit si Paul. In and out. Na? In and out. Hindi rumwara.
Okay, jambol. Awam ba? Nay, ayam diyak mo to yan. Tatang. No, nagtama ni bakit mo, manang, aming agawan ni bakit mo til-tilan nila. Ami agawan na baka mo magbaka. Adan ni bakit mo? Ay nakaturog. Pakastikan niya. Yaman pa yapo. Tatang. No kastoy ti maasawak suling ay na. Sabaya. It is split digit kalsada. Nagwapang paiso. Naka-brief laeng, apang kubal-balunan. Kasay. Ay, data ti boyfriend ni Ingin. Nagwapo, may dayaw mo. Nagwapang paiso. Nagpipintas ding ngipon na ni Nagimas nga Pang-model. sibon sila. Pang model ti close up ka Colgate. Nagimas nga ikirog tingipon na sila. Awam ba nagkikitog manaw? Mapal kangkal, tuwa naman. Alay, sige. Pero kita. Makaramanak ti sinakubal. Kami sa sinakaw. Di ka daan nakapulot. Alay, sige. Lagi sinakub dato'y politipo. Ay kuya, nga bagay kinyang ta chinilas mo. Nagdata ko ni Nay, Nay? ti kunada. Oh. Titanig ni nga babakla. Apa ya? No naluumag itigurong mo, kung naluumag titangan sakan mo, nabanor mo tayo ta. Medyo. Nung dato'y nagbabatik mo na Babasi. Wait naman dati ni rin na. Ay, di bangin. Di bangin. Natay di may isa. Dato'y. Kasi mo man. Putputam. Diyan. Ay, awan, nasakit ti pangal dito'y. Apa ito nasakit ka pa nga? Kalaw-kalaw, nasakit ti pangal dato'y. Ano nga nasakit ka pa Uy, nga? kita ni. Lumnek dati pingping mo, nasakit. Ha? Nakalaw-kalaw. Alay, ang kanta tayo. Hang alusion ti gamitom dito'y, no kasto'y kabatik. Nya nga. Tupra. May sarap pasok. Pinamalaglag mo ingay. Ang sala ka garot Ay, pinay. salang ka raw. Sala lang pinay. Sala! Arumaran! Ingay! Iwarta nyo na kanan! Brrrr! Traffic! Lisyan nyo ata, dagos ka may sagit, yung ka. Napahanap ng pasyal, hindi bakla. Napahanap ng pasyal, sarap pinil, hindi bakla. Energy! Napahanap ng pasyal, kunana, ay pinil, tumanong ka dito'y, pinil ka, tugaw ka. Paul. Agurin ka. Makapaalal ka mo, binir. Tugaw kan biner. Oh. Tugaw na yun. Kasi pangarigan, umay Ay, ka. kapay may samot at ang tugawak mo. Maapal mo. Oo, napanuga ka naglagto-lagtaw. Oh. Agpito ka man maminsan lang. Hoy, kasi Naraman ang nadibibig ko. Tapos na na nag-live stream sa alay. Inigamak ulo. Loading. Kami awan signal dito. Nagtudo kami. Nagtudo. Restart ka, restart. Tut. Inigamak ulo. Connecting. Apayawan na kapoy signal dito. Aristo. Welcome to Jollibee, sir. Take out or dine in. Inigamak ulo. Ikalam dati ulo ko na. Nagwapo ka, ngel ka mo. Inigamak ulo. Kasta. Inigamak ulo. How? Ay mababa. Aguray ka, suling. Aguray ka. Apa yan? Ikitam lagaruda nga panakin sa bunutan. Ituloy mo pa lagkan siya. Apa na pinuko mo? Awan, niganak lang. Oh, ulbaw. Inigaman na lang. Kuna na di kansyon lakay ko biner. Inigamak ulo hanggang ay pungpungo. Igam lang nga din ah. Igam Sakit day ka jay. mo. Sige ka raw. Inigamak ulo. Ano nga ulitin ah? Apan na mo ipuong nga kasta ni nga. Anong tibukon kasta inalipugpug nga kapanawa na. Ay adayo ka pa ay adayo.
inigamak ulo, ay maba. Paul! Paul, ang launa niya yung mamag. Ay na, may katkatay ayam. Ay nga, tiba ba ti ulo ni Biner? Tulog. Tulong. Inya. Wah! Inya, tiba ba ti ulo ni Biner? Toy ulok. Inya, isi ka man lang magsalsugan. Biner makato. Inya ti baba ti ulong. Sa pulpay angay tutok katay speaker. Inya ti baba ti Inya, ti sumarnaw niya datoy. Moge. Oh, medyo maliilis mo tayo na. Nalawamot ko na eh. Ning ang nga ni may sadangan. Nalawa pangawida mo. Na ikano kang padanaw. Nababapay. Malisod si kami kasi hindi Madabangs mo kasta. Uy, nagwapo ato yung karkarupa na ni Aga. Aga mula. Hahan. Aga tun mula. Hamag. Sino nga aga? Aga ala baka. Kasta ni kasta talong alundan. Kasta. Ngam no ikasta ay sus. Talaga karupa mo ni Kuko. Coco Marte. Haan. Coco Marte. Haan karot. Sino ka raw? Kukuktaran. Ngam no ikastam. Kasta. Oh my God! Sino ka raw pa na? Bishop dato. Bali nga obispo ni Sos. Di tata. Inigamak muging ay mababay. Inigamak muging. Ako ray sulay nagpigsamag. Apay rapas ta imam. Hamat ti kuna. Nakayla to kukong gamang mga rapas sa imam. Naranggas lang nga talaga. Hindi yung kanya. Napipig sa kanya na. Napigpig sa kano ko niya. Madinsa. Inigamak muging kunana ay adayo ka pa yung ayatan. Ay naguri ka. Kapay nga tapan na kinurusan tamuging kao. Apay kami kasta tabatong di kasla kalang bunyag. Di ba? Nagpatibado na niya. Inja maalat ako nga. Paya naman. Gwapo mo. Ay niya tiba pati muging mo Biner. Atoy agong ko ah. Wow, mo. Inigamak agong ay mabang. Kapay pacheck na sila. Kaya, Nagangsag! ay na, natailangan pa kukumong na ang sagpay. Naangsag! Napang ka nagpawi-oy. Mismo ka? Tatay. Ay, sumulang nga naangsag. Imbot ko lang ito punasan ta. Nagangsag. Ano sa? Mabali daw. Apay nga tamaragsak ang pag-upinunasa ala ta imam. Inya na rin na. Nasakit. Ang dawning, nalyanang. Inigamak agong ay mababay na. Inigamak agong ay mababay na. Inigamak agong una na ay adayo ka. Kapan na mo lang yasaw. Panagaya na lang kinamadya. Pagaya mo maut. Uy na nga mapamumay punto ka kasta pagaksakay kag sasauak tayo. Lumabalin lang kumau agaangas niyan ti ubot ti dure al papanag tamang. Hay. Awan dado taga-resound. Inigamak agong una na ay adayo ka pa. Inigamak agong ay mababay na. Inyati babati agong ni Biner. Nako, lips. Ang mabaling nga kawalan tangiwa mau. O dito tanay. Timid. Timid. Inigamak timid ay mababay na. Inigamak timid ay mababay na. Inigamak timid kuna na ay adayo ka pa. Inigamak timid ay mababay na. Agur-uray ka man suling. Kaya Di ko na di kansyon pinir, inig ka maktimid. Apa mo magwali-wali nga kasta, di kurang mo lang mapursing, tatimid ka. malakjo ka din. Ay na ti babae ti timid. Tengah. Inigamak tengah.
mababaina. Ini ka magtagad ay mababaina. Ini ka magtagad ko na lang. Kaya ngayong kapal ay latag. Ini ka magtulog ay mababai. Na. Hindi lang ay kasdanan mo din. Ay, kasi mo ka na. Ay, awan na naglastong ka, Biner. Awan na narabig ka. Awan dati nga lakay. Maday paray. Mayat. Inyati babati. Yati babati tengget ni Biner. Marubong. Barukong. Tumander pa yun. Barukong. Natano na natin yung pagbibiyag ti ubeng. Wala, buwang pa ba? Kasama talaga. Pagpababangat, pagpababa datoy. Kita Tanawang mo tatanong kang halugi. Ada karganawan. Adda. Ada. Nakita niya kulay na. Utso. Utsaw. Kung baka no laki na yun, utsaw. Maigod. Sige ka raw. Noon niya, ti maramidang tabarukong mo. Iso taramidang di barukong ni ingay. Yaman pa yapo. Kasla na nga baksak kung kutihoy ito yan. No pinultin ko tabungay mo, pulting ang tibungay na. Patay tayo dyan. Tato yan. Inigamak barukong. Inigamak barukong. Alaya! Inigamak baruko. Alay! Ala, ang kaskay. Nakita mo lang ang nakargana, ang mabutungkan. Pinuspas ka. Inigamak barukong. Marmar yung bukin niya. Ay mama, baina. Inigamak baruko. Ay agayo. Kapay ayatan. Inigamak barukong. Yugyugan! Yugyugan! Pay manan! Nalpasan. Nalpasan! Manaktak ka mo, taging imas ako. Datay may samay, kanta twist na. Inong wakbaro ko. Kasi kasi kapay mo lugay. Inong wakbaro ko. Ay mababaina. 8, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Limitang! Ang anakagas. Ay na! Makaduming ko ngayon dyan, labante ba daw? Ingat iba ba ti barukong ni... No, dapat relasyon yung madagosan. Wen, Nagkinuang kailang barukaw. ada relasyon men. No, agad-agad. Wen, No, pukpok ka nga talaga. nisuna ti pukpok. Lalaki ang nga talaga. Promise ko lang dato'y kaputi trabaho. Isumot ti bakla. Yan, di ba ba ti barukong mo? Usag. Usag nga daw. Usag. Usag. Sipay mata niya. Niya dataw. Rusok. Among English ti usap. Mati. Pare, Tagalog na nga. Hindi ka mo. Imamamal. Inya ti Tagalog ti usap ingay. Sikmura. Inya ti English na. Ti English na dato'y, Ilocano na dato'y rusok. Wow. Tagalog na sikmura. Ti English na indasan. Apay tayong dasan. Ni in the Father, in the Son, in the Holy Spirit. So nga indasan. Dasan. Inigamak Indasan. ay mababay na. Inigamak indasan. Ay mababay na. Inigamak indasan. Na ay adayo ka pa yan. Inigamak indasan. Ay mababay na. Inya ti babati indasan ni Biner. Usag. Pusag. Kita man ta pusag mo Biner. Na mga marunggay tay tungkol ko agugo no bigat. Apay! Kadagdaga. Siyempre, construction naman di tayo naging simento ng daga. Inya Inya dato. Datoy buok na daytoy tawag na daytoy karog. Apay nakarog. Karugtong ng bulbul. Alay, naglaing nga talaga. Nay atid to ka. Kadangan na. Ayun yan. Oh! Kuya, ay nato isang katitukan nga ramay mo. Ada mo. Atoy. Datoy. Dito. Data.
Ay, batit ka talaga suling malipaw. Awang payag dawa daw. Inyamot dun maputput ang akastawam na awang pay palpiam. Kasno ka sa adok nga dinurudor at pusag mo kasi magte pagdurudor mo kanya ikot-ikot mo. Hoy, ang kasawaan tangatang talaga binir. Abaya. At ang karug mo at ang magkarug ko. Ang nadumay kanya miingin ang shame ka mang mo. Napuskol pa natin karug ko. Nung kunada napuskol ti karug mo, nautog ka kunada. Nautog kang utugan. Baka niwan mo ata ngay ko, rumorti na gadong pampannikay. Apa mo mat isip Abaya. Apay nabara di silang kukunak ukol ko magaya. Nailigsay manaw. Naligsay. Kita mo mayaton. Mayaton. Pasensya na po, narungsin ti ukol ko. Nakakita ka lang lalaki rumor. Alay, ditan ay nagpusod mo. Mati ako kayang kastanaktahan. Hindi ka magpusod. Ay mababay. Mayat nag-iwar parang kundi ko na. Hindi ka magpusod. Oh, isa ka Ay to. mababay na. Hindi ka magpusod. Kuna na. Alay humapayayayan. Hindi ka magpusod. Ay mababay na. Iwara. Inya tiba ba ti pusod mo? Data ni data niya datoy Datoy niya dato. Pusong. Kita man ta pusong mo. Pusong ay sus. May sadangan lang eh. Pusong. Madaanin ko dati patultulak. Mama. Adi rata pusong. Agkansunak ti Manila klay labir. Pikpikam si katan maturong. Di tatayan te pusong. Pusong. Dati kinyak ti pusong ko ni batok ti Putulis. Ini gamak pusong ay mababay na. Ini gamak pusong ay mababay na. Ini gamak pusong Muna na nganganin na yayatan. Ini gamak pusong ay mababay na. Datan. Inyang babati pusong ni Biner. Atan bagakong ka. Nya data na ibang bagam. Nya tawag na data. Lupo. Lupo. Ay, na inyan. 25 anyos ka, nagsasangat o rumumon, di ka pa mo party pagpagin. Datoy na datoy. Data na bungon nga kalasuman, kalapitan lay nga suman. Apo, tak. Oh, kargadaw! Wow! Sosyal. Data ni pag-aimingin, kargadaw. Lay, data. Tinga. Duwa kayo lang tawagin na gumad. Wait. Unaam kuya, tanuhan na maunang tawagin. Unaam. Ay, sige. Ilaya mo. Unaam na. Ini gamak teti. Ipay lang, makapakiktok ka maut. Makaminjil lukse, hindi ka babate. Ini gamak jati. Ipay lang. Ini gamak jati. Ini gamak jay. Si kayo mo ti makilkilig dita. Ini gamak jati. Ini gamak jati. Inaurang. Inyang narinam. Martig mo. Timbartay. Iti kunam Kim Marte. Kim Mapudatoy, ammo no takkabam ti takulap na kasta. Dapay Pangilawan na. Dapay paglugnakan wang na. Martig ka na. Ayan, thank you so much Kuya Biner. Ayan, thank you so much. May isa ka nga nagparagsak kinyami Ayan. tataamin dito yung kuha. Ayan. Salamat. Salamat. Palakpakan tayo man ni Kuya Biner ako. Salamat for being support. Medyo aglisi kayo basit uping. Di ba sinunduda kayo jay tatay tulod ka. Kunting katahimikan lang po para kini Kuya Biner tay tulod mit. Nagiti mga yat nga makipagtulod. Hindi kayo laulikod. Ayan. Ubeng, ante, uncle, naglisi kayo tadakos iti maisagay. Siguro ka takbit dito pa ilang di parang may tanod. Kung katalo nalalakada ka nga kay sagit, among gamit italing tilukano. No irwar na tibang kay ado tagisagit iti panyuda ta agas kunada.
Bangkaya mo dun ka. Alay, nung Oh, ali, tulog makikiliw tayo. kami niya, Nay. Ang patpataginap ka lang, Biner. Tama nagpuputong kami, Biner. Wow. Nay, kano dati kaya mo nga ibaga, ay tagtaginap lang nun, ti pangikwaam. Wow. Ang kamadanagan, tatinawunda ka nga ipartyan. Dagiti kay kaya mo nga pabanglo, ipabalon me. At dapay sinulit, dagom kakasyay. Damat itimidyas, kinulas mo, tano di ka aglamen. Nay, at dapay kargami nga barya tabulsam at ay bagla pamasahe nga dumanon kini San Pedro. Alay, tulog tayo ni Biner. Intayon ka ruba. Wow, ditulog ka tayo. Bang, tistayro, yelikaw. Sagay sa lahat. Tulog na ka. Ay, Biner, malungkot. Ay, utong, na di ka nalasatan, Biner. Malungkot. Kaya, thank you so much, Kuya Biner. Ang tito nga, takanyanan, ipabalong ko pati tito. Pakasuklin na, alyaan na tayaw. Alright, ayan, once again. Magandang... Uy, nagimar pa nagkuha nata photographer. Kuna na ni, oh. Si kami mama, isya mo mama. Siya mo, mangmal. May sabay. Si kami mama. Dapapal may magkang. Napal ka ka, mang. Ate, dapat kinog na. Ay, di ka sana. Agre, may sabay, may sabay. Sabay, may sabay. Diyan eh. Picture. Ay, di ka no. Ay, di ka no. Sige, gore ka pa eh. Ayan na yung bag nga, Rabi, Uncle. Bagarabi yung uncle. Ayan, picture ka na. Ikatutay ka na di mas ni Uncle, di bali tawag mo sa king may. May Nagutog kami lang. Oo. Alay, sige. Ang kakit ka Uncle. Kakiki daw. Tiwa. 3. 1, 2, 3. Ayan. Ayan, thank you so much, Uncle. Tilab mong inisuleng. Salamat. Hey. Ayan, so datapot mo na nga pabuya miningin ang kay Paapog ang awit, tagsubli-subli kami apot. Well, ako, kayo pa'y nagaw awit, tati mabuyayo, kasla halo-halo, umununag, umimimas. Ay, mununag, umimimas, sumabrabi, pumintas. Ayan, parang bawang tayo mo na ako ningin. Kasama, Tati Suling, salamat. Naim, Bag, bag, Rabi.